Maayong hapon mga igsuon og ania kita karon sa Bible study online through Facebook ug sa YouTube. Ang atong giskutan karon mga igsuon, atong mabasa dinhi sa Lucas 16 bersikulo 19. Matod pa dinhi, may usa ka dato nga nagsulob sa mga mahalon kaayo nga mga bisti ug nagpuyo sa kabuhong sa matag adlaw. May usa-usab ka kabus nga gikanlan og Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Og namasin siya nga makakaon sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro og mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro og gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham, og ang dato namatay usab og gilubong ug nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Ang punto sa atong gisgutan karon mga igsoon mao nga kita nga mga tao madato man og mapobre, kitang tanan moabot sa punto nga kitang tanan mga matay. Ang kamatuoran mao ni nga ang kamatuoran. Aduna kitay pareho nga sangputan mao ang kamatayon. Apan aduna kitay managlahing kapaignan human sa kamatayon. Ug mao kini ang atong hisgutan karon mga igsuon. Aduna ako'y dakong pangutana karon. Kinsa man kaha sa duha ka tawo karon ang makasulod sa langit? Una, kini nga tawo namatay dinhi sa kalibutan nga nakaila sa Dios. Ang ikaduha mga igsuon mao nga namatay siya nining kalibutana nga aduna siya'y relasyon sa Dios. Ang pangutana karon, kinsa mangkahid makasulod sa gingharian sa langit sa kadtong duha ka klase sa mga tawo? Ug ang tubag mga igsuon, ang makasulod sa gingharian sa langit kadto lamang mga tawo nga adunay relasyon sa Dios. Ang rason nganong si Lazaro ug ang dato mga igsuon nganong dili sila pareho kapadulngan, ang usa na sa Hades, ang usa na sa Abraham's blossoms, tungod kay aduna salay kalahian. Ang dato nakaila lamang sa Dios ug si Lazaro adunay relasyon sa Dios. Ug pwede kining mahitabo karon sa imong kinabuhi karon. Pwede kaayong ikaw kutob lang sa nakaila sa Dios ug wala kay relasyon sa Dios. Ug kung moabot ang kamatayon sa imong kinabuhi ug ang imong kapadulngan igsuon mao nga ikaw maimpyerno sama sa dato. Nga naman tungod kay ang dato kutob lang nakaila sa Dios. Apan si Lazaro adunay relasyon sa Dios, maong nalangit siya. Ug aron nga ikaw malangit igsuon, ug aron nga ikaw malangit, kinahanglan nga ikaw makabaton og relasyon sa Dios. Mga igsuon, nagpakabana ang Dios sa imuhang kinabuhi karon. Ang Dios nagpakabana sa imuhang kalag karon mga igsuon. Mao na nga karon ang panahon nga ikaw mutalikod na sa pagka nakaila lang sa Dios ug moatubang sa pagka ikaw nga aduna nay relasyon sa Dios. Ug unsaon man nga ikaw makabaton og relasyon sa Dios mga igsuon, simple lang ang imong buhaton. Mutalikod sa pagpakasala og muduol ngadto kang Kristo. Ang kamatuoran gibuhat na ni Kristo ang tanan aron na kita makadawat og kaluwasan. 2000 years ago, ang atong sala iyahan ang gipakamatyan, iyahan ang gibayaran didto sa cross sa Kalbaryo. Ang tanan andam na. Ang ato na lang pagduol mga igsuon, ang atong pagsangpit ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Dios dinhi sa Roma 10:13, sumala sa kasulatan nag-ingon, ang tanan nga mosangpit sa pangalan sa Dios maluwas gayud. Ug aron nga kita maluwas, musangpit kita ngadto sa atong Ginoo nga mao si Hesukristo mga igsuon. Duol nga to sa Ginoo og repent your sin, tungod kay ang atong Dios andam nga mopasaylo sa atong mga kalapasan. Ayaw balibara igsuon ang invitasyon sa Ginoo sa imong kinabuhi karon. Tungod kay ang Dios nagpakabana sa imong kalag, nagpakabana sa imong pagkaikaw karon. Igsuon, gihigugma ka sa Dios ug siya ganahan nga ikaw maluwas. God bless igsuon og mayong hapon, mayong buntag, mayong udto kanatong tanan.